Real talk. Kita ba? Uban ka na to, magpinatyanay gyud tungod sa yuta, mag-iluganay, mag-awayanay tungod sa pipila ka ektarya nga yuta sa pamilya. Wala gay magpalupig. Mas importante pa para kanila ang yuta kaysa sa maayong relasyon sa uban. Pero hinumdumi, inig mamatay ka, 1/3 lamang ang imong gikinahanglan, sama niini. Ang uban, partikular kaayo sa ilang dagway, pero dili ang ilang panagway. Mas importante pa nila nga magpaanindot sa ilang itsura, magpaanindot sa ilang mga kutis, kaysa magpaanindot sa ilang kinaiya. Hinumdumi, sulod sa imong lubnganan, mga ulod ra ang makapahimulos kanimo sa imong giampingan nga dagway. Mao nga igsuon, hinumdumi, ang imong titulo, ang imong rangko, ang imong posisyon, ang imong hitsura, ang imong bahandi o ang uban pa nga unsa anaan nimo karon, limitado o temporaryo lamang kayon. Apan ang pamaagi kung giunsa nimo pagtatar ang imong igsigkatawo, mao kana ang kanunay nga mahinumduman bisag anaa kana niining imong lubnganan. Amen.